Maayong gabi mga kaigsuunan ug happy midweek kanatong tanan. Karong kagabhion atong pagatun-an ang usa ka makapadasig ug makapahunahunang istorya sa Mateo, kapitulo 8, bersikulo 5 ngadto sa 13. Ang istorya sa Romanhong senturyon nga adunay dakong pagtuo. Ang atong tema mo ang pagtuo nga nagbuhat og milagro. Sorry. Atong makita dinhi nga ang Dios mutubag og magapanalangin sumala sa atong pagtuo. Dili tungod sa atong kahimtang, dili tungod sa atong titulo, dili tungod sa atong maayong buhat, kundi tungod sa atong pagsalig kaniya. Bago ko magapadayon mga kaigsuunan, mag-ampuon na kita. Ginoong nga makagagahom, salamat sa oportunidad nga makabarog ko karon sa imong atubangan aron magwali sa imong pulong. Ginoo, hinluang akong kasing-kasing ug huna-huna. Kuhaa ang kabala, kahadlok ug pagduha-duha ug ilisik kini og kaisog ug kalinaw nga gikan kanimo. Tabangi ko nga ang akong isulti dili gikan sa akong kaugalingong kaalam, kundi gikan sa imong espiritu. Himuang nga ang matagpulong mahimong tinaw, matinud-anon ug makapadasig sa mga maminaw. Ikapa ang kasing-kasing sa matag usa nga makadungog aron ang imong mensahe magdala og pagbag-o, paglaom ug panalangin. Ang tanan nga himaya ug kadungganan ikanimo lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa pagpadayon karong panahon na daghan ang nagatubang og balatian. Daghan ang naglisod sa pinansyal. Daghan ang adunay problema sa pamilya. Daghan og adunay espirituhanong kaluya. Ang pangutana, unsaon nato pag-atubang ang sitwasyon nga si Hesus sa gyud ang makatabang. Aduna ako'y gamay nga kanang i-share kaninyo mga kaigsuunan. Katong panahon nga sa akong amahan, sa iyang pagkawala, dako kayo ang among pagkasubo kay nakuhaan nami. Nawala ang akong amahan. Ug sa pag-abot sa unong kabulan, misunod sa dangakong bana. Abi niyo mga kaigsuunan, grabe kasakit sa akong gibati. Wala ko mahibalo kung unsa kong buhaton ang kabalaka, ang kaguol, ang pagkasubo, ang kaigsuunan. Kaya akong gihuna-huna kung saon ako pagbuhi ang akong mga anak, pagsuporta sa ilang mga panginahanglanon. O katong mga igsuon, usa ka adlaw ni ana, miduol ang akong anak, o miingon siya, "Ma, mo eskwela ko, ma." Miingon ko, "O sige, mo eskwela ka, maayo kung mao na imong mga plano." Pero dako dayon kasing-kasing ug sa kong nauna. Miingon ko sa akong kaugalingon, makaya ko ka ni. Nga akong panginabuhian, sakto ra jud sa among pang-adlaw-adlaw, sa among pagkaon. Kung gihuna-huna, kung unsaon ako, pagbayad sa binulan nga niya, nga tuition, o sa iyang pang-adlaw-adlaw nga balon. O nag-ampo ko sa Ginoo nga, Ginoo, tabangi ko nga makabarog ko. Bisan wala na ang akong bana. Tabangi ko sa akong buhaton. Kay gusto sa akong anak nga mo eskwela. Mo eskwela jud siya. Kay nakita na ko mga kaigsunan nga akong anak pagtando na ko, "Oh sige nak, dako kayo yang kalipay." Mingon siya nga, "Salamat kayo ma. Kay suportaan jud ko nimo masing wala na si papa." Kato mga igsuon, midangop jud ko sa Ginoo. Ingon jud ko nga, "Lord, ikaw man jud ang makagagahom. Tabangi ko sa kong kalisod. Kay wala ko'y mahimo og wala ikaw Ginoo. Kusa itugyan nako tanan. Ang akong kabalaka, ang akong kasub-anan, gitugyan nako siya tanan." Og praise the Lord kayo kay karon akong anak, 4th year na jud siya. Wala lang damha nga niabot na siya anang nga level. Og karon sa pagpadayon mga kaigsuunan,
Ang senturyon usa ka ehemplo kung unsa ang buhaton. Ang iyang gihangyo diri sa bersikulo 5 ngadto sa 6, ang Biblia nag-ingon nga adunay usa ka senturyon nga miduol kang Hesus sa Capernaum. Ang senturyon usa ka opisyal sa Romanhong kasundaluhan nga nagdumala sa usa ka gatos ka sundalo. Siya usa ka hentil dili Judeo. Sa kultura ni adtong panahona, ang mga Hudeo ug Romanhon dili suod kay tungod sa ilang laing tinuhan. Apan unsa ang iyang gibuhat? Midangop siya kang Hesus. Nagpakaliuy siya. Naghangyo siya alang sa iyang sulugoon. Nga grabe ang sakit. Nga dinalian jud. Timan-in ninyo, dili siya nangayo alang sa iyang kaugalingon. Nangayo siya alang sa iyang sulugon. Nagpakita kini sa kaluoy, pag-atiman, mapainobsanon nga kasing-kasing. Grabe kayo sa iyang masking sa kadako sa iyang sa iyang ranggo, pero nagpaubos jud siya. Usay ang atong mga problema dili para nato mismo, kundi para sa uban nga atong gihigugma. Ang senturyon nakasabot nga ang sitwasyon dinalian og seryoso. Ug imbis nga magsalig sa iyang posisyon ug gahom, miduol siya kang Hesus. Ang lesson nga ato makuha nini, kung adunay kahimta nga dili nato makontrol, ayaw na pangita og lain nga solusyon. Adto diretso sa Ginoo, itugyan nato tanan nato mga kabalaka. Og aduna pud kuan pud experience akong mama ba. Kay katong ni sakay siya El Rio, pagsakay niya jeep, yara jud isa. Nya, gikan sa El Rio, abot na siya sa may Bakaka, siya ra jud isa pasahero. Nya mitanaw sa iya ang kanang driver, mingon ang driver nga. Tanaw ang driver sa passenger mirror ba. Nya sa una-una sa kong mama, mingon siya nga, "Hala uy, usig niingon ning driver nga malas ko, kay wa jud siya pasahero, kay ako lang isa." Ang gibuhat niya makaigsunan, nagampo siya. Mingon siya nga, "Ginoo, panalangini kining driver nga makakita siya pasahero." Ug diha dayon mga kaigsuonan, gitubag dayon siya sa Ginoo. Pag-abot sa unahan dito sa Garcia Heights, daghan kay mga pasahero naghulat. Ug napuno ang driver mga kaigsuonan. Ug sa diha mga kaigsuonan, nagpasalamat si mama. Ingon siya nga, "Ginoo, salamat kaayo nga imo dayon gitubag ang akong pag-ampo." Muna mga kaigsuonan ba, mag-ampo kita dili alang sa atong kagulingon. Napoy usay nga mag-ampo kita alang sa atong mga galaan. O dire sa ikaduha, ang tubag ni Hesus dire sa bersikulo 7. Miingon si Hesus, "Adtuon ko ug ayuhon ko siya." Tan-awa ang kasing-kasing ni Hesus. Wala siya mangutana sa iyang relihiyon, wala siya mangutana sa iyang lahi, wala siya mangutana sa iyang reputasyon. Kay tungod, wala siya gipili mga kaigsuonan, bata man o matigulang. Andam siya mutubag, kini nagpakita nga si Hesus, mapinanggaon, maluluyon, wala siya gipili. Kung muduol kita kaniya, uban sa tinuod nga pagtuo, siya mutubag. Mutubag. Dili musulod ang talagsaon nga bahin sa istorya. Sa katulong bahin ang pagtuo nga iyang gipakita diri sa bersikulo 8 ngadto sa 9. Ang senturyon miingon, "Ginoo, dili ako takos sa pagsulod, sa pagpasilong kanimo, ilalom sa akong atop. Apan, isulti mo lamang ang pulong ug mamaayo ang akong pinatunan." Mutuo jud siya no, bisan sa pulong lang ni Hesus. Anay tulo ka importante nga butang. Pagpaubos, miangkon siya nga dili siya takos. Karong panahona mga kaigsuonan, daghan kay mo ingon ba nga, "Deserve nako ni. Mayo man ko nga tawo." Apan ang senturyon miingon, "Dili ako takos." Kan pa sa kadako sa iyang ranggo, miingon jud siya nga dili siya takos. Ang tinuod nga pagtuo magsugod sa pagpaubos. Ikaduha, pagsalig sa pulong ni Hesus.
Wala siya mangayo nga adtuon pa ni Hesus ang iyang balay. Nagtuo siya nga sa pulong ni Hesus, igo na kini. Dako kayo iyang pagtuo sa Ginoo. Daghan ka nato gusto makakita una og ebidensya, makabati una og kahayag, makasinati una og larong timailhan ba nga kanang naadayon pag-ampo nga mukuan dayon ana ba. Apan ang senturyon misalig sa pulong lamang. Ug sa ikatulo pagsabot sa otoridad, himingon siya nga isip usa ka opisyal kung musugo siya tumanon siya sa iyang mga kasundaluhan. Nakasabot siya nga si Jesus adunay mas labaw nga otoridad. Otoridad sa sakit, sa kinabuhi, sa kahimtang. Maayo kayo ang pagtuo. Aduna siya pagsabot. Og dinhi sa katapusan mga kaigsunan sa kaupat pa din mga kaigsunan. Ang pagdayeg ni Jesus diri sa bersikulo 10 ngadto sa 12. Ang Biblia nag-ingon nga si Jesus na nahibulong. Miingon siya nga, wala pa siya kakita ug ingon ana kada kong pagtuo bisan sa Israel. Naunaan ninyo mga kaigsunan, sa siya kahintel, dili reliyoso nga leader, dili pari, dili eskriba, apan adunay dakong pagtuo. Ang atong makuha niini, ang pagtuo dili na base sa imong background, dili na base sa imong kahimtang, dili nakabase sa imong edukasyon. Nakabase kini sa imong pagsalig, sa dakong pagsalig kay Kristo. Una mga kaigsuonan, kung aduna tay mga kasubo, kabalaka, datod lang yun nato sa iya ha. Itugyan yun nato sa iya mga kaigsuonan. Ug sa ikalima, diri sa ang milagro, diri sa bersikulo 13. Miingon si Jesus, tumala sa imong pagtuo, pagabuhaton kini kanimo. Ug sa maog gyud nga takna, nahiayo ang iyang sulugoon. Walay seremonya, walay taas nga ritual, walay komplikadong proseso. Pulong lamang ni Jesus ug na maayo ang iyang binatunan. Ang atong maputlo nini, ang sukod sa atong pagtuo, makaapekto sa atong pagdawat sa panalangin, dili kini pasabot nga kontrolado nato ang Dios, apan nagpasabot kini nga ang Dios mutubag sa atong kasing-kasing nga nagasalig gayod kaniya. Karong panahon na mga kaigsuonan, pangutanan ang inyong mga kaugalingon. Aduna ba kitay mga kahimtang nga si Jesus ra gyud makatabang? Miduol ka ba kaniya? O nagdugay pa ka? Katulo naaba kay pagtuo nga sama sa senturyon? O ikaw pat, nagpaubos ba ka sa tubangan sa Dios? Pasig adunay nagmasakiton sa atong pamilya, adunay financial nga krisis, sana ko ni anak. Adunay relasyon nga nagguba, adunay espirituhanong kaluya. Dala kini ngadto kang Hesus. Ayaw paghulat nga musamot pa ang kahimtang. Dili kita magduha-duha ug tawag kang Hesus aron tabangan kita sa atong mga balatian. Una, ang senturyon mapainobsanon jud kayo. Mapinanggaon, makasabot sa otoridad, dunay dakong pagtuo. Ug tungod ana, nakasinati siya og milagro. Ang mensahe karong adlaw, ang Dios anda motubag sa atong pangutana. Ang Diyos anda motubag sa atong mga kabalaka, kagulanan. Moto gihatag jud sa Ginoo ang milagro, naayo ang iyang binatunan. Ug kay numdum ba mga kaigsuonan katong giwali ni Brother Ranyola atong Sabado nga ang iyang pagsalig, dako jud kay iyang pagsalig. Misalig jud siya kay Ginoong Hesus.
alang sa iyang asawa o sa iyang pagsalig migawas tong di ba katong nakabara sa iyang kinataw tungod sa milagro sa Ginoo niya. O to gihatag jud sa iya ha. O to mga kaigsuonan di ba nindot kayo no kanang imong pagsalig ba grabe jud. Na imo jud kuptan jud ba nga musalig lang jud ka sa iya mga kaigsuonan. Kung kita musalig uban sa pagpaubos o tinuod nga pagtuo, ang Diyos magabuhat sa dili nato maabot sa atong kaugalingong kusog. O jud na, di jud ta makahimo og wala jud ang Ginoo. Busa, mudangop jud ta sa iya ha. Salamat og hinaot nga ang atong pagtuo mutubo sama sa pagtuo sa senturyon. Og bago ko mulingkod mga kaigsuonan, tuguti ko ninyo nga doon ako'y ihalad nga awit, uban sa ko mga iyaan nga uluhan kini pagtuo og buhat. Ikaw karon nagalagad sa atong Ginoo apan pagtuo mo nakulangan sa imong binuhatan. Pagtuo lamang Apan wala kini binuhatan, ikaw dali nga mapukan, kayang pagtunga walay buhat, kini patay kawang lamang ang tanan. Ug ang buhat nga dili inubanan sa atong pagtuo, kini patay usab igsoon ko. kung magbuhat ka uban ni gayud sa imong pagtuo aron sa ingon ni ana maangkon mo ang mga gipangandoy mo Kay si Jesus nagingon ka nako og kanimo, kung may pagtuo kasama sa gamayng lisod, madali ang pagbuhat mo. Kayang pagtunga walay buhat, kini patay kawang lamang ang tanan. Ug ang buhat nga dili inubanan sa atong pagtuo, kini patay usab igsoon ko. kaya dunay uban nga mga katawhan pagtuo lamang ang gibarugan. Wala nila nasayran ang kamatuuran, pagtuo og buhat maguban. Kayang pagtunga walay buhat, kini patay kawang lamang ang tanan. Ug ang buhat nga dili inubanan sa atong pagtuo, kini patay usab igsoon
patay.